Okay ra ba akong kayagon? Ano, okay naman. So, unsa na may ayo diha? Before ta matug, as always, magstorya sa tag mga kuan. Wa diri, wa didto kay wa pa sa kudo ka unya. Sayo-sayo pa man sad. I hope makadungog mo na ako klaro kay akong mic is na low bat unya. Kung di lagi ta mag kuan, mag-record og video, di sad ta mag-charge og mga accessories ani. So, pasensya kayo. I hope klaro akong tingog. I think kusog naman siguro akong tingog. May bawa na nato i-upload ani. So, unsa may istoryaan to ron? Kaya ako mismo ako kay bawon sa atong istoryaan sad, pero kailangan jud ta magstorya before mahuman ang bihon din kuan na akong Bisaya. Nagkayamukat na. Okay na ba? Sa may sound Kanugong man Asa nagikan? Sa man bugal-bugal man Anywho, paano na hurot pila ka seconds naminaw lang atong kuan or mumunto siya ka ng kuan ng nabuslot nga pitsil. Okay, so balik tayo sa kuan serious nga topic. Atong storyan kay kuan, I think this is more on of like advice siguro. Kaya wala ko excuse me, di ko kay mo edit, so pasensya nga ni ubo ko. Wala makay ko yung nga kanang topic for now nga pwede na tong storyan, pero na ko'y ma-advise sa kung kamo na magaling mo plano mo abroad, or kung ikaw naanak ka din nag-abroad, asa ka man part sa world. I mean, dili mo ko expert nga kanang oh my god, may kayong advice, kaya ako mismo siguro ka-advice akong kagalingon kay daghan kayo palpak sa kinabuhi, pero you know, life has to move on, right? Like, yeah, we live, we learn, we fail, we stand up, we back up and move forward. Og di man nga ato ma-perfect kay bisan napakyas na ta mao ra gihapon ato magyapong balik-balikon, pero sige lang, go lang tanang go kay kuan kay nang that's part of being a human, you know. Dili ta ka expect sa to kagalingon or program na to self na na pakyas sa ta ni din na to buhaton. Yes, kailangan sa siguro nga ma-learn na to as lesson opportunity, pero kung pakyas ka murag, don't be too hard of yourself, you know. Murag keep going, like ayaw kay pag leave of expectation nga taas kayo iabot, if that makes sense. Dinhi manggod sa like ako daghan mo kog makaila dinhi nga nagdugay na sad sa abroad, especially niabot sila mga duha ka dekada or more than that. Dinhi sila nag-establish na silang life. And yun, it's very inspiring nga makadungog gani ka silang life story o unsay lang naabot silang kinabuhi, giun sila pagsugod, unsay proseso, unsay lang gibuhat nga mo succeed. Kay kasagaran sa akong mga ko sila story is that naka-establish na sila, you know, life sa Pinas, napahuman nila lang maigsoon or lang mga anak baron sa kolehiyo or sa pagskwela, and nanasad sila na invest, you know, daghag kayo stories nga samtang ikaw maminaw ka murag ma-motivate sa gani ka nga mabuhaton na ko mo sa akong strategies nga na. Pero di man sad malikayan nga samtang maminaw ka, especially kung naapa ka sa stage nga mao pay pagsugod nimo mura gani masuya ka. I mean, not suya in a way nga, not in a bad way. Like, ginahan nimo i-fast track imong kagalingon ba na I hope maabot na ko ng a point sa akong journey in life, because like I cannot wait, and that's the reason why ni abroad ko.
But blah, blah, blah. A piece of advice, okay naman maminamay na istorya, but never put yourself in a situation sad nga murag magwal ka or masuya ka nga to a point nga naana kay mga insecurities or murag pagmahay baron or demotivated na ka tungod kay kung unsay na-achieve sa imong mga kaila murag why wala ni work sa imo nganong why ang murag feeling nimo na stagnant ka. I've been there up until now, you know, like di man dyan na siya malikayan nga sometimes i-compare na tong kagalingon sa uban og natay like tons of questions nga mukha sa tong mga nga nganong ingani man si kuan o nganing ana naman si kuan nya ako kuan paghapon na klaro kay Bisaya kay ko kay puro ko kuan, you know, at least I'm proud to be Bisaya. Like what I said, don't be too hard on yourself. There's always a right time for everything. Dili pa man right time para nimo, pero eventually maabot ra man ka na. You know, like take that as an opportunity nga pwede nimong magamit. Like what I mean is that kung unsa may imong na katunan or unsa may imong nadunggan base sa kinabuhi sa imong mga friends baron, ayaw kayo or ayaw i-compare mong kaugalingon. Take it as an opportunity nga makatuon ka unsay strategies na lang gibuhat nga pwede sa nimo ma-apply sa imong kaugalingon. And I'm not saying nga kung unsay lang strategies pwede sa na mo work sa imo ha. Like lain-lain man tag way of approach sa kinabuhi. But the whole point there is that learn to be appreciative and ayaw kayo pada sa imong emosyon nga may pasikuan inahitabo na niya like move forward for as long as kahibaw ka sa imong purpose in life kahibaw ka sa imong rason nga nung ni abroad ka nga nung kay at the end of the day the reason why ni lang yata is you know it's all about gusto ta mo improve atong kinabuhi gusto ta maka-provide og needs and wants sa atong family or sa atong self, di ba? Nga murag we deserve a better life. Mao man jud na ultimate reason nga ni take risk ta nga mo lupad 1,000 miles away nga gibiyan nato tong family din sa Pinas ug atong mga atong life because we want to establish something or to prove something nga we can do better pa kung unsay current situation nato. Because din himugod sa abroad, di man dyan na malikayan nga mapakyas ka, murag feeling nimo na stagnant ka or wala na work mong life. It's normal. Bisan pila ka years na adinhi, di dyan na siya malikayan nga mo bati kaging ana to a point nga murag daghan kay kag mga questions. But sa ako nang ikaingon, like just keep going. It's enough nga hibaw ka sa mga purpose. It's enough nga naka-provide ka sa needs and wants sa mga galingon or at the same time na-extend mo sa family. And then gradually, maabot na yung time nga kung unsa dyan imong gustong ma-achieve or imong dreams, may tabora na sa imo. You know, di man na to pwede ma-rush ang tanan good. Daghan kay kag challenges nga makama-cross sa mong life o ayo na kayo tagay pressure pa by just comparing yourself sa uban nga nagdugay or abang OFW. So kung ikaw is namagal kay plano nga mo abroad soon, it's normal nga maka-feel kay ana pero always remind yourself like one day maabot ra ka ana. Ayaw live sa expectation sa bantaw abuta kang unsay mong makaya and eventually as long as happy ka and satisfied ka sa imong and grateful ka sa imong na-achieve, that's more than enough, di ba? And I think I'm rambling na, so
mo na sinyalis nga giduka nako. O kailangan ako matog kay sayo pa ko ugma. O namagaling mo topic nga gusto natong storyaan. Sige, kuha na. I-send ko message ninyo at least na ako kanang malipay sa ko ba nga. Na din ito sa akong video niya. Kanang na ini-suggest sa topic nga basin pa di ba qualified ko mo share sa akong thoughts and opinion even though it can be subjective, pero like what I always said sa akong video, I think qualified man siguro kung ma-share og mga lesson or mga learning opportunities sa inyo because I've been here for a while sa abroad og naka-establish na sa ko sa akong life. Na-prove na ako nga kaya day na ako. And di man akong strategies din like sa akong nag-iingon, it may not work sa inyo but at least take it as an opportunity nga at least nga kaya dahil sa ninyo. Kung kaya na kaya sa ninyo. Matog na ko Sige na. Bye.